Dili pa ko magsugod pagpaambit sa Ebanghelyo karong buntaga, tuguti ako sa pagpaila sa akong kaugalingon. Ako si Father Roy Aspera, OSA. Usa ako kapari nga sakop sa Order of Saint Augustine. Pari nga gitawag og Agustinians. Kanang mga pari nga naa sa Basilica del Santo Niño, ako ng mga kauban. But currently, na ako na-assign karon sa Santo Niño Spirituality Center sa Barangay Tulo-Tulo. Katultol man siguro mo no kung asa ng Tulo-Tulo. So kaming taga Tulo-Tulo, kaniadto ko no, tawgon mi nga taga-bukid. Pero karon daghan na kayong nitungas sa Tulo-Tulo kay adto na mamuyo. So mga igsoon ko ni Kristo, tanawa ang tupad nimo sa imong wala. Og ingna siya, kablita ang iyang abaga, og ingna siya. Maayong Pasko diha. Og sa imong tuo, ang naa sa imong tuo, ingna siya. Maayo kay nakamata ka. Dako kay ng grasyas Ginoo mga igsuon nga nakamata pata. O ganang tao nga naa sa imong likod ingna siya pag-usab na sa imong kinaiya. Wala gyud ni buhat mahadlok madapugan. So mga igsuon nining panahon sa Pasko agig pagpangandam sa atong paabot sa pagkatao sa atong Ginoo, ato sab andamon ang atong espiritual nga panginahanglan. Na ako'y gipangutana kagahapon, kumusta man ang imong pagpangandam sa imong kaugalingon panahon sa pag-abot sa Ginoo? Ang iyang tubag nako, Father, karon pagyud mi nakapangandam kay ganina pagyud gi-release ang among 13-month pay. Ang iyang pagpangandam mga igsuon, physical nga pagpangandam. So wala niya andama ang espiritual nga usa sa labing importante nga pagpangandam sa atong pagdawat sa pagkatao sa atong Ginoo. Mangutana ko ninyo karon, kumusta man ang imong pamilya? Imo bang giandam ang imong pamilya sa pagsugat sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo? Karong gabi mga igsuon, ato nang saulogon ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Unsa na rong oras sa hapit ng alas 5. So naapa mo'y pipila ka oras mga igsuon, more than 12 hours before magpagasaulogon ang Kapaskuhan. Wala ka babay plano nga imong bisitahon ang imong inahan nga imong gibungulan. Wala ka babay plano nga imong ulian sa maayong kabubuton ang imong igsuon nga imong gikasilagan. Nahilo man lagi mo. Mga igsuon, ang tinuod nga kalipay sa atong pagsaulog dining Kapaskuhan, kunang atong kaugalingon, atong pamilya, nagkahiusa. Matod pabitaw kaniadto sa ABS-CBN, family is love. Ug mao kanay rason kanang gugma, mao kanay rason nganong nagpakatao ang atong Ginoo. Mao nga mga igsuon, ayaw ihikaw ang imong gugma ngadto sa imong isigkataw, labi na sa imong pamilya. Lisod na kayo karon ang sitwasyon sa atong kalibutan. Matud pa ni Mother Teresa sa Calcutta nga usa na siya kasanta karon. If you want to change the world, kung gusto nimong usbon ang dagway sa kalibutan, balik sa imong pamilya ug higugmaa sila. Mao kanay tinuod, mao kanay
pundasyon sa atong pag-usab sa atong katilingban. Kay diha sa pamilya nagsugod ang maayong pamatasan. Pero usahay adunay mga ginikanan nga nagpadako pinaagi sa hiwi nga pamaagi ngadto sa ilang mga anak. Mga inahan, mga amahan nga nagpasagad sa ilang pagkaginikanan. Naabit ato'y usa ka ulitaw ngagsilutan sa kamatayon. Sa wala pa siya siluti, nihangyo siya nga magpadala siyag sulat sa iyang inahan. So karon gitagaan siyag papel aron iyang sulatan. Sa nahumana siyag suwat, iya kining gitunol ngadto sa iyang inahan. O gibasa sa iyang inahan. Ang suwat nagkanayon, hinigugma kong inahan. Kung ang balaod, ang hustisya sa Pilipinas, patas ra unta. Dili lang unta ako, ang silutan karon sa kamatayon. Apil pud unta kama. Dinidugang siya sa pag-ingon, nahinumdum ka ba ma? Sadyang gamay pa kong bata, nangawat kog bisikleta. Imo kining gitaguan. Aron dili ko kasab-an sa akong amahan. Nahinumdum ka kaniadto nga nangawat ko sa tindahan sa atong silingan. Imong giaway ang atong silingan ngano nga ako ang gipasanginglan nga tinuod man gyud nga ako naghimo sa maong salaod. Mauna nga ma, dako kay akong pagmahay sa hustisya sa Pilipinas. Kay kitang duha unta karon ang silutan sa kamatayon. Mga ginikanan, aduna kita'y sumbanan sa inyong pagkaginikanan, ang atong bamaang pamilya sa Nazaret. Kining atong kasaulugan, alang kini sa atong pagdaig sa usa ka babae nga usahay, makasinati og pagbiay-biay sa mga dili ingunato og tinuhuan. Adunay mo ingon, uy nganong mo ampo mamon Maria, nganong nagrosaryo man mo, nga kana si Maria tao ra man na. Ordinaryo nga tao, dili gali na siya profesional. Mga igsuon, subo kay palandungon. Naamba diri sa konsolasyon nga dalaga, nga giingnan sa anghel, paglipay, kay gikahimutan ka sa Dios, naaba paligog isas kamot. Wala gyud siguro bisan usa. Pero si Maria, mga igsuon, sa kadaghang tao sa tibuok kalibutan, siya ra mismo ang nakadawat sa pulo nga nagkanayon, gikahimutan ka sa Dios. Mga igsuon, ang mga lugar nga gitumban ni Jesus nahimong balaan. Dikin sa may nakaadto na ninyog Holy Land, nagpilgrimage, ayaw mo kauwaw. Walay nakaadto. Magdungan tag-adto, kaya ako wapas ako kaadto. Ang mga lugar nga natumba ni Jesus, nahimong balaan. Unsa na kaanang tiyan ni Maria, nga dito na umol ang pagkatao ni Jesus. Pero nga nung ato man siyang bugal-bugalan. Do you think nga malipay si Jesus kung bugal-bugalan ang iyang inahan? Ikaw kuno anak nga naisaktong kabuot, kung ang imong inahan bugal-bugalan sa ilaing tao, unsa may imong bation. Ang uban nga anak nga tarong og panghuna-huna, mangita siguro patay, aron paglaban sa iyang inahan. Susimba ko lang, wala na nato panganduya. Kung usa ka ninyo daadri karon nga mobalhin og laing tinuhuan, ayaw ninyo panamas-tamasi ang imahin sa atong mahal nga inahan. Ihatag sa inyong silingan. Sakit kayo hunahunahon tan-ahon nga naay mobalhin og laing tinuhuan, dugmukon ang imahin sa mahal nga inahan. Kung simba ko mga igsuon, wala pa mutando si Maria nga mamahimong inahan ni Jesus. Wala tay Christmas party nga mahitabo. Walay 13-month pay nga mahitabo.
Sumauna mga igsuon, ayaw ninyong ibaylo si Maria ngadto sa inyong party. Daghan kay kung nakaistorya itong iaging mga adlaw, pangutanan nako kung naka-attend ba siya Misa di Gallo. Ang iyang tubag, Father, wala ko ka-attend, Father, kay dugay kay nahuman ang among Christmas party. Si Maria ang hinungdan nganong anata niya anang maong kasaulugan. So mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, si Zacarias wala makapugong sa iyang pagdaig ngadto sa Dios tungod sa mga grasya nga iyang nadawat. Kay dili sayon sa kinabuhi sa managtiayon, pila nagoy edad ni Isabel. Matud pang edad kuno ni Isabel, mga more or less mga 70 to 80 years old. Unya nagmabdo si Isabel sa atong katilingban. Kung makakita kag senior citizen nga magmabdos, unsa may inyong reaction? Moingon siguro mo, na unsa man taw ning tiguangan, nag-apil-apil pa man. So dili sayon, tinuod ni abot ang grasya gikan sa Dios nga si Juan, pero dili sa lalim sa ilang kinabuhi. Ang uban siguro moingon, ang wala na mamabdos, oy, gibarang nas taga-konsolasyon. Sumaw na sa mga igsoon nga, tungod sa iyang kalipay, wala sila makapugong sa pagdaig sa Diyos, sa pagpasalamat sa Diyos. Naabit ako experience when I was assigned in Laguna. Every Christmas, muuli ko diri sa Cebu. Then nagkita mi sa akong classmate sa college. So nagkumustahan na ini. Ana siya nako, uy, kumusta naman karoy? Ingko pari nako karon. Tinuod ka? Di ba nagtrabaho man ka sa una? Ingko nagtrabaho na ko unom ka tuig, pero ambot lang unsay nasuod sa kong utok nga daw nagpari ko. Ako siyang gipangutan niya, ikaw kumusta man kay sa ako sa father kay minyo nako. 10 years naming minyo pero wala gyud mi anak bisan usa. Ingon siya nako, Father, iampo sad mi Father nga makabaton mig anak bisan usa lang kabuok. So ako siyang gingnan, sige, dili man sad maayog ako lay magampo. So ubanan ako ang inyong pagampo. So nilabay ang pipila ka buwan, nagkita mig balik sa Cebu. Accidentally nagkita mi sa SM. So karon layo pagali siya, nakita na siya nako ug nagngisi. Ug kusog kayang tingog nga nagkanayon. Father Roy, mimabdos nako. Salamat kaayo. Ang akong gibati mga igsoon daw nalipay nga nauwaw kay ang mga tao ni tan-aw nako. Basi nagtuo nga ako tag-iya atong iyang gimabdos. So tungod sa kalipay mga igsuon, wala siya kapugong sa pagdaig sa Dios. So kita unta mga igsuon, dili unta kita magbaton og kaluya sa pagdaig sa Dios. Ang Dios mga igsuon kanunay anaa sa atong kiliran, pero usahay ang atong hunahuna naglatagaw. Naata sulod sa simbahan, pero ang atong hunahuna wala nato ipunta diya ngadto sa Dios. Sakit kayo hunahunaon nga anaa kita sulod sa simbahan, pero ang Dios wala nato pasudla sa atong hunahuna. Ang Ginoo baya mga igsuon, dili na siya mamugos. Mura na siya si Moera nga nag-ingon, ako ang kasama, pero ang hanap mo siya. Sakit kaayo sa kabubuton sa Dios nga ato siyang kauban, pero lahi ang atong gipangita. Kay ang Ginoo manggod mga igsuon, kumusunod ta niya, dili man kalipay kanunay ang iyang gisaad. Unsa mayang giingon nato, kung gusto mo nga mosunod ka nako, pas-ana ang imong krus. Dili sayon ang mag-antos. Dili lalim kung kanunay kang gipasakitan. Muna mga igsuon, ayaw pagpakawala sa paglaom. Kung aduna kay gamay nga pagtuo, ayaw ka na buhii. Kay kanang gamay nga pagtuo nga imong gikuptan karon, mao kana ang gikuptan sa Dios.
Salig lamang o ginaot paunta nga kitang tanan nga nadini karon. Mamahimo kitang inspirasyon ngadto sa uban. Nakahinumdum ko kaniadto sa among Yolanda experience sa Daan Bantayan. Kay taga Daan Bantayan man ko. Usa kay gayon ni ana nagatang mig sakyanan sa akong mama padulong migbugo. Adunay white van nga ni Hunong. Na ininaog nga bata nagdalag putos, bugas, noodles ug sardinas. Sa iyang pikas kamot nagbitbit og mineral water. Usa ka galon nga mineral water. Unya naay gipapilit didto nga sticker sa iyang mineral water. Ang gipapilit dito dili vote wisely kay layo pang eleksyon ato nga time. Ang sticker nga nagkanayon, smile, somebody cares. Nakaanak ko sa kong kaugalingon, pagkaanindot, nga naay tao, nga muhatag ka natog kadasig, panahon sa mga pagsulay. Kay dili sayon ang mga pagsulay nga usahay makatukmod sa tao, nga makalimot sa Dios. Makatukmod sa tao, magduda sa kahalangdon sa Dios. So inaot paunta mga igsuon, kitang tanan nga nadinhi karon, mamahimo kitang inspirasyon ngadto sa uban. Hatagi sa imong panahon, kay this season is a season of sharing. Mo nga nakoy hangyo ninyo mga igsuon nga taga-konsolasyon. Kung aduna gali manaygon sa inyong balay, palihog lang, ayaw ninyo paungi og suga. Ang uban baya, kanang hapit na maabot sa ilang balay ang manaygunay, paungon ang suga aron ingnon na nga tulog. Kay balo ba mo mga igsuon, kung muhatag ka sa nanaygon, unsa may lang isultig baos nimo, salamat kayo ma'am, God bless you. Pero kung mamaong kag suga, ang manaygon mo ingon, mainunta dili na makamata. So ayaw ihikaw ang imong panahon. Kung naa kay kahatag, hatagi. Kung wala kay kahatag, ayaw pasakiti og istorya. Istoryahig tarong. For example, ang kaning atong mga liminister, manaygon ni sila. Ayaw niyo sila abuga. Kay mudawat ni sila, bisag usa ka libo, okay ra na nila. So mga igsuon, nakahinumdum ko sa akong lola kaniadton ingon siya, kanang naagali manaygon, unya inyong balibaran, sama ra na nga inyong gibalibaran si Jose ug si Maria. Pero mga igsuon, subo kay palandungon, nakasiguro nato diri karon nga kung adunay manaygon, sige, di mo mamahawa, ako ning pagawason ang iro. Dili na mananap ang miduaw sa imong panimalay. Pasalamat ka. Mo bitaw malipay ko kana bitaw naay man naay tagbalay nga moingon nga nganong wala man ko ninyo dayguni? Naay magmahay nga wala dayguni. Pero ang katong gidaygunan dili maayo nga mudawat. So mga igsuon ko ni Kristo, ang Ginoo wala magdinao nato. Gipadala niya ayang bugtong anak aron kita tagaan og kagawasan. Aron tagaan kita sa atong kaluwasan. Muna mga igsuon, salig sa Dios kay wala matulog ang Dios. Natulog bang Ginoo? Mura ka mura siguro na nga tulog ya. Naabit to'y usa ka barangay nga kusog kayo ang bidyoki. Alas 12 nung ang gabi nagbidyoki pa. Nya Lunes na ikabuntag ay ikabuntag ana Lunes na. Superting sukuang sa silingan. Ang silingan nagpost sa Facebook. Yang gipost dito, pwede ba mga tulog na ta? Kay mo trabaho pataugma pohon. So after niya na post mga igsoon ang iyang mensahe, nadungog niya ang kanta kusog kaayo. Natutulog ba ang Dios? Natutulog ba? Ang iyang silingan nga suko kayo miingon, wa makatug ang Dios kay saba kayo mo diha. So mga igsuon, dili gyud makatulog ang Dios kung atong kasing-kasing sama ni Zacarias nga kanunay magdaig sa Dios. Kanunay magpasalamat sa Dios sa atong magipangayo nga iyang gihatag. So mga igsuon, hinaot paunta nga nining panahon sa Kapaskuhan, makakita unta ang Dios og puloy-anan sulod sa inyong kasing-kasing. Aron sa ingon, dili siya mo ingon kanato,
Ako ang kailangan, pero iba ang mahal. Sakita paminaw na mga igsuon, sakit sa kabubuton sa Dios. So mo na ning sayong kabuntagon, kung nakadungog ka mo sa tingog sa Dios, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Nakingon ang Ginoo sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog.